Payong hapon sa tanan. Di jud ko makalimot ani nga atong ebanghelyo karon nagsuon, John chapter 15 verse 12. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Nga naman tungod kay when we were in theology, diha mi subject kani adto migsuon nga moral theology. Ug tuod part sa mga exam kini ato ebanghelyo karon migsuon. Din ang among professor mihatag og usa ka question and he wrote it on the board. Ug tuod among pangutana, what is the new commandment? Ug tuod migsuon, iya man gipahinumduman, either you will get a grade of 0 or 100. Ug tuod migsuon, pila ka adlaw milabay giuli ang among mga test papers, no? O gipahibalo ni sa results, o gihibaw mo may zone, tinuod yun. Dihay nakakuhag 0, diha siya nakakuhag 100. Kung ang tubag, the new commandment is love one another, period, that is wrong. Why? Tungod kay ang imong gihimo nga sukdanan o basihan sa imong paghigugma, ang imo mang kaugalingon, dili ang Ginoo. That is wrong and that deserves a 0. Matud pa sa among professor. Ug tuod migsuon, kung ang tubag, the new commandment is love one another as I have loved you. That is the perfect answer because you are making Christ as the starting point for loving. Si Kristo mo imong gihimong sugdanan o basihan diha sa imong paghigugma. Dear brothers and sisters, love the way Jesus loves us. Love the way Jesus loves you. Kay kung ang atong kaugalingon ang sugdanan sa paghigugma sa uban, basig ang atong higugmaon katulad sa mga taong nahigugma nato. Mahimot ang selective diha sa itong paghigugma. And Jesus commands us to love the people we do not like. Kaya kasagaran ba yung mga tao na di na ito ganahan, di po na ito higugmaon. Apan para sa Ginoo migsuon, kinahanglang higugmaon na itong tanan. Dear brothers and sisters, maubaya niya ang gipuy-an ni San Isidro Labrador. Karong adlaw atong gisaulog ang iyang kapistahan. Gugmang walay sukod o gugmang walay kondisyon. Sama na ito migsuon, kadto si San Isidro Labrador, nagasinati po to siya o mga pagpanaot. Din gidaot siya sa uban. Iya kasagaran na bang manaot na to, kauban na po sa itong trabaho. O mo ito nahitabo ni San Isidro migsuon, gisumbong siya sa landowner ni Juan de Vargas, a wealthy landowner dito sa Madrid, Spain, ug tuod migsuon ang iyang makauban nanumbong kana si Isidro kanunay ng late moadtos umahan ug tuod migsuon natingala gyud nga naman ang ilahang landowner kay bisag late si Isidro dako makagi unya mas daghan og abot sa uma, mas daghan abot sa yuta. Ug tuod migsuon di katuo ang ilang landowner. Apan kung siya gibuhat ni Isidro, bisag gidaot sa siyang makauban, wa gid siya manimalos migsuon. In fact, kini mga tawhana nga nagdaot niya sa panahon sa kalisdanan, panahon sa kagutom, iya pang gitabangan migsuon. Inguna na si San Isidro migsuon, bahala nagmalate sa iyang trabaho. Nga naman, unahon man Ginoo. God first and everything is just secondary. Kana bang musimba usa ba, muhapit usa sa simbahan, sa dili pa moadto sa iyang trabaho. Dear brothers and sisters, nindot kini ng aming nga kinaiya, this kind of attitude, nga unaha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya nga naman, mas makadato, maigsuon ang panalangin sa Ginoo kaysa magsalig na ta sa kakugi sa tao. Nabi na si Ebanghelyo migsuon, no? Ug tuod, gipanalanginan siya sa Ginoo, pinaagi sa abot sa iyang yuta. O
Namunga pag yun ang iyang pagkamaampuon, diha sa iyang pagkamangihatagon, diha sa iyang pagkamatinabangon. The true character of a person can be known by two things. When you have nothing, and when you have everything. No? Makita yun ang tinuod na kinaiya sa tao migsuon, diha sa kawadon, o diha sa kaabundansya. Ug tuod migsuon, nakita yun, natistingan yun, no, sa panahon nga siya pod lisod si Isidro, apan kamao gyud sa mapaambit sa uban. Ug mo ni hinungdan migsuon nga dili lang siya nahimong santos. Apil ang iyang asawa, no? Si Santa Maria de la Cabeza, no? Asawa ni San Isidro Labrador. Ug tuod migsuon sa atong pagkinabuhi, daghang kitag makahadlok, daghang tag makahingawa, no? Kanusa pa kani mahuman kini mao pandemic? Mabalik pa ba kani sa normal kining tanan? Kanusa pa ka ma-upgrade balik ang atong negosyo? Kanusa pa ka makabalik tag trabaho? No, kanusa pa ka mabalik og update ang atong simbahan? No? Kanusa ka mahuman atong project nga atong gisugdan? Nga wala ba tay kwarta? Wala pundo. Nagakatlok may igsuon. Apan may igsuon ko ni Kristo, dili na nato ma-apply diha sa atong parokya. Ngano man kay giawhag man ta nga mosalig sa Dios. Gitawag man ta nga musangpit ta sa atong patron. Mangayo ta sa iyang pangaliya, mangayo ta sa iyang tabang, no? Munang ang role sa mga santos migsuon is tigpangama, tigpangaliya. Sila mo ay maghatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Ug di ko makalimot migsuon kay kining si San Isidro mao man ni patron sa parokya sa Garen, Konsolasyon, diin ko gikan, daghan yung kasulti migsuon. Mga milagro nga akong nasaksihan. Pag-abot na ko migsuon, dito ko nag-abang dool yun sa kapilya. Adto ko magbisa sa kapilya, o niya dool niya adto, mautong balay nga akong giabangan. Ug tuod migsuon, pag-abot yun ako, di ko kalimot, miluhod ko atubangan sa altar diha sa kapilya. O akong giingnan sa San Isidro. San Isidro, ako'y gipadaha dinhi sa imong parokya. Tabangi o ubani ang taon ko. Mo kito ako ang pag-ampo migsuon. Tabangi o ubani ang taon ko. Ug tuod migsuon, pag-abot nako gipahibaw ko nga ang yuta di ay kay nagplano man nga magtukod og dako nga simbahan. Sus ang yuta o pa di mo magbayad. Mga hapit pa 1 million ang kuwang. Ug tuod sus, nagsugod ko ni adto. Og pag-abot na ko dito sa maong dapit nga adto dito kuron ang simbahan, nakaingon ko wala. Ang pagbakbak pa lang sa yuta, kinahanglang milagro. Nga naman, pwede mang bukira. Unya, pwede taasas bungtod, nga kinahanglang bakbakon. It took us 8 months aron mahuman o bakbak ang yuta. Apan ang milagro migsuon mao ni. Nagsigi kong pangita og tao nga makatabang namo. Gitudluan jud ko ni San Isidro kanang tawhana mo'y duula, mo'y sangpita. Gipadad-an bitaw mi og duha ka backhoe, usa ka bulldozer, og dako ka dump trucks sa David Justin. Di ko kalimot niya ni Sir Dennis Maglasang, no? Og ni Ma'am Dera, yang asawa. So gipadad-an mi dito. Og tuod migsun for 8 months, sige bakbak sa yuta, sige bakbak. Dihay ni Agi og niingon, sus pader, kana palang bulldozer daan, kanang backhoe, ang inuras nga abang ni anak, piting mahala. Ya ang tanan libre, way bayad, sud sa 8 ka buwan. Sige, binagbakay, piting dakuka sa yuta, migsun nga nabakbak. Piting taasa, mo ito'y unang milagro migsun, nga wak ni pabayra bisag piso. Ikaduhang milagro ako nasaksihan migsun, sa dihang napatag ng yuta, magtukod na ni simbahan. Miluhod na po kong balik, migsubingon ko sa Isidro. Di gidali magtukod og simbahan. Tabangi o bani ang taon ni. Wadyo ko magdahong may isuon. Nga sa pagbiyak na ko sa mga parokya, natukod yun ang simbahan. Huwag tuod na isuon, no? Sus, nag-ampo na siya ko, Ginoo. O sa Isidro, so maluoy ko sa pare nga maasahin din nga mag-abang gihapon. Tabangi ang taon nga makatukod po may kumbinto. Sus, dili lang may isuon kumbinto ang iyang gihatag. Apil pang adoration chapel, no? O tuod, pagbiyak na ko, apaman mahuman ang kumbinto, apan at least mapuyan na sa pare nga mapulin ako.
ug mga ninduta migsuon sa mga milagro ako na sinati. Gani na ay moabot dito maingon gyud. This is a miracle church. No? Nga naman nagsugod mi nga sa piso at mi kwarta. Ang ako rin nagsuon nga musampit lang yun. Mangayo lang yun sa panabang sa pangaliya sa atong patron. O mo ni karon nagsuon, no? Kining maong atong santos nga patron natong gisaulog ang kapistahan, daghan ig milagro ang nasaksihan ani nagsuon ang Ginoo nag-uban gyud kanato. Nawa gid ta pasag di nagsuon na minaw gid sa itong mga pag-ampo. Mo ni karon giingon sa ebanghelyo nagsuon, everything you ask the Father in my name, He will give you. Kung mangayo ka sa Diyos Amahan, pinagi sa iyang ngalan, muhatag gid siya sa atong magipangayo nagsuon. Karon sa ato ang ebanghelyo o sa kapistahan ni San Isidro, gipahinumduman ta sa Ginoo, labi na ni panahon sa pandemic. Learn to love the way Jesus loves us. And also, learn to trust in the Lord. Amen.